Drama presents Handu Manan So Ka Ano ba na sa kaaki karon? Magkinig sa kababay nga nagpuyo sa Lanas, Naga City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Jiren. Pasensya kaayo ha. Huwag ko'y mahatag ni mo nga baon ron. Unsaon nga ang akong kita, igo raman sa kayong pangkonsumo nato din isbay. Unya, imong papa, PWD man. Digin makaya sa akong kita, nak. Okay ra maoy. Ang man sa upukso nato nga wa mang cute. Dili man sa pwede nga unahon nato akong baon kaysa sa tong kaon. Salamat kaayo, nak, sa imong pagkamasinabuton. Doon na naman hinuoy na lungang nga kanunag. Ang problema kay ang sudan. Wa pa ko kapangitag kwarta para sudan, nak. Okay ra ma. Naaman sa ko'y mga classmates nga buotan nga ma-share sa ilang sudan. Ayaw ka bala ka ma. Untabang ko nimo sa mga bulaton din sa bay. Para inigabot ni mo gikan sa trabaho, pupahuway na lang ka. Ay, salamat, anak. Nagbalisik pang-regar si mo. Ha? Kinsa man gaw pa? Sino may angahan gaw? Mo ba gaw? Ganahan ko nung kasi ni mo gaw. Murag, manguyab ganito ni mo gaw. Ha? Uy, gaw, ingala na siya palihog o nga dili sa kong mag-uyab-uyab. Kabata pa yung taon ako, no? Dosi pa ka ako. Butang dito gaw. Bisan pa gaw. Dili sa kong mag-uyab-uyab gaw. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Gaw. Sa mukha kiniling agaw, uy. Basta makita na gani, makipwede na isulti nga regards daw si Chino na ko. Bahala sa oras na uyab-uyab, tiha. Gusto pa kumutabang nilang mamagpapa. Hey, Jirin! Tay! Oh, hala. Si ate maning ang silingan. Ba't sa kayang tuyo na ko? Akong atuon. Ngano kitawag ko ni mo, te? Day, kanina ragi ko sige pangita ni mo. Dito ko inyo gikan, nga ningo man imong papa nga nigawas ko no ka. Naara ko'y gipalit sa unahan, te. Ngano man ata, di ay? Day, di ka mo kuyog na ko. Ha? Sa asa man, te? Sa Manila, day. Si mama ramang ko dito sa, may nalang ba na ikauban si mama dito. Sweldohan lang ka na mo, day. Halate, manangit sa umama, te, ha, kung musugot ba siya? Layo-layo pa ba ng giingon ni mo? Ang ako manggod nga, may nalang ni mo ba? Nahibaw ba ko nga naglisod gid mo? Mao nga ikaw gid akong nahuna-hunaan nga danon. Salamat kaayo, te. Pero suwayan sa akong panangit si mama bahin aning imong giingon, te, ha? Oh, sige ra day, uy, wala kay problema. Basta ing na dayon ko ha kung musugot imong mama. Aron makalukat dayon ko atong ticket. Sige, te. Salamat. Ma, nag-story ba may nga ti Joy, ma? Kanay silingan gani na to, mga arang-arang kahimtang? Oh, nga naman di ay. Kuyukon kuno ko niya sa Manila, ma. Kaya naluoy man kuno siya na to. Maayo na lang kuno. Uy, Jiren, kalayo basad ato anak uy. Usa pa, bata pa kaayo ka. Ma, sige lang, good, ma. Maayo na lang ni pa, makatabang ko niyo ni Papa. Lisod pa agad kaayo ta, ma. Unya si Papa, PWD pa cute. Ang ako manggod na kun pananglit maunsa
gisulti man nimo nga layo ka man namo. Ma, buotan mo gud na sa Ate Joy, ma. Kuyog man sa tiyan ako. Ay, nahala. Ikaw ko na. Pag-amping dito ha. Pero pakigsultihi usa si papa mo. Pananghid una. Sige, ma. Pasensya kayo na yung mama ni mo, ha? Imbis ako unta mo yung angay bubuhi ninyo, ako na yung nagpabuhi. Pa, ayaw lang ko na ninyo una-una, ah. Mahal ko ka mo ni mama. Maong gusto na ako ning buhaton. Angay unta ni mo mapadayon kasi mo pagtuon. Pero niya, bisan sa imong pagkabata, nagaw-naw na lang kinuugag panarbaho tungkol sa itong kapobre. Pa, sakti lang gud. Kalipay man pag nako nga makatabang ko niyo ni mama. Nala, ikaw na, ikay bahala. Pero pag-amping na dito, ha? Mahal kay ka na mong mama ni mo. Kamupot ni mama pa. Pag-amping mo din eh. Mag-usa naman sa di ko kasi mana din nila ang ate. Okay naman sa tinuon kay dili man kayo pug at akong trabaho tini. Unya, sakto akong kaon og to. Dili kayo hako kay kami man sa tini. Si Akaw man eh. Nanawag man. Hello, Kaw? Hello, Kaw. Nadi ka sa Manila? O, Kaw. Pati, wa marikay ka magsulti. Saon, Kaw? Ganalian mang guto, uy. Wala ko kapahibaw ni mo. Sus! Saan na Gino, Kaw? Ibog na pagito ni mo. Ikaw, Kaw, no? Huwag kay lingaw. Wala ni im kitawag? Oo, Kaw. Sayang, good. Buta sa Gilberto sa Gino. Sige na, Kaw, uy. Matuog na ko kay duka na. Dapat ko'y trabaho, ugma. Ay, dalias panahon, uy. Muli kanus araw matinibiya ko nilang mama. Dasi anyos pa ko ato. Karon, 15 na. Kiningones ko nilang mama papa da. Maayo na lang gani nga. Buotan rin ang pagtartar ni ate na ako o sa iyang mama. Mura ko nilang miyembro sa pamilya. Si akong sad ay. Hello? Ay, salamat. Namawag ka pa ni mo number, Kaw. Taon-taon na sa'yo ko magkapanawag ni mo. Kining, Kaw. Ako kang ginatagan ng number ni Gino. Kaysa mo kay, ang to karon, wa pagyapon siya maka-move on ni mo. Move on, yun? Huwag mong ganim inakaila niya personally? Okay na nagaw eh. Dili na siya patignaw. Promise. Ya, Kaw. Kung manawag ni mo ba, tubagan na lang, ha? Para di na ko magsigisamo kung pang-hasol ni mo, ha? Nahala, sige, Kot. Salamat, Kaw. Sige na, Kaw, ha? Kay padoon ko na, Kaw, ron. Amping di, Kaw. Sige, Kaw, amping pot. Oh, number naman? Uy, dili ba ka ni si Gino ang giingon ni Akaw? Tubagon ko nilang eh. Hello? Hi, Jaren. Salamat ito nga imuging itubag. Oh, naapapag ko yung mahimo. Sige man ko nagpanghasol sa akong igagaw. Abi na mo, Jaren, sa tinuod lang. Pagkaibaw na ko nga natidigas Manila. Mura kong nawad agpalaong.
Pero bisan pa man sa tuig nga nila bay. Di mo ka mawa sa kung una-una good. Mao na ngayon ikog number nimo sa imong gigagaw. We, pag-sure diha, uy. Okay. Mao nga kung sugod ka. Manguyab ko nimo, Join. Manguyab ka na ako, bisag layo ko nimo. Nginom day. Di na di ka mapauli din eh. Oh, mapauli man hinuon. Aw, magpabot ko nimo. Gino, basin binuangan lang ko nimo. Ha? Pinuang good. Dili, uy. Dili na may tabo dyan kay mahal di ka. Sa una pa. Mao nga kung imo rin kong sugton. Ako na siguro ang pinakamalipayan karon. Gino. Ampot pa, uy. Wa pa man ko makakita ning tawhana, pero murag wa ko kasabot sa kong gipati. Malipay ko kung magpeksanay mi. Usahay, manawag siya na ako, ini ko manig trabaho, kay laman sa siya trabaho sa naga. Karong tuiga, muuli na ko sa amo. Excited ko makakita niya at the same time. Kulba pod. Salamat ito, Jiren, nga naulig na ka. Sabi mo, lipay ka ko. Oh, Gino. Nga no, huwag ka malipay. Ha? Nalipay, uy. Bisan tuod, sige lang tawag og text, pero na-feel ako nga love na sad ka na ako. Tinuod. O, lagi. I love you, Jiren. Ang dami ni Gino. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalag kaagi ni Jiren nga taga Lanas, Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Blessing.